Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hong ni Marua. Nalipay sat kuma ka, kay dili naman mo niya mapatay. Mona Lisa, anak, salamat. Ayaw pakilak mauy, kay wa naman ng bad nga maruwa. Ma! Pa! Muato na ko sa school. Kiss ko ni baby boy, pe. Okay, sige, anak. Sige, pag-amping dito, ha? Naapa sa sud sa akong tummy si baby. Di pa man siya makakiss ni mo. Ihatod man ko ni Manang. Sige, pag-amping, ha? Bye-bye. Bye-bye, Mama. I love you. I love you too, anak. Manang, ato na ta sa school. Na. Huwata lang ko na. Salamat in taon, Ginoo. Ngawa na hamukas si Mona Lisa ni Marua. Wa na ang daman. Ug dili na siya mag-sleepwalking. Ay, aray. Misikat ang bata sa kuntiyan. Aray. Ngano naman ni? Sagonsa naman ang sakit. Aray. Mga anak naman tingali ko. Gabriel! Gabriel! Wala? Marla, naunsa ka? Naunsa ka, Murag ha? mga anak na tingali ko. Ha? Murag magawas na ang atong baby boy, Gabriel. Ha? Di ba na? Aray, Mataon na nga akong junior? Ha? Ay! Ay, salamat! Aray! Oh, Marla! unya na pasalamat kay sakit na kayo ang untiyan, Oo! Gabriel. Dali! Aray! Marla, nataon ng atong baby. Wa ba'y diferensya ang anak? Wa, Marla. Usa sa kahimsog ug normal kay nga bata. Salamat. Ayog kahadlok. Normal na ang dagan sa itong kinabuhi. Mudako nga atong pamilya nga normal. Oo, Gabriel. Padako na tong atong pamilya nga normal. O sige na, katog na. Ug pahuway. Kay duha pa ka anak ang kuwang sa atong anak karon. O baka di pagkawas ni Junior. Nagiskot na kang puno. Nagpahinumdum lang. Papahuwaya una kong 20 ka tuig. Oh. Una ta mga nakong usap. Usa. Oh, uy! Dali! Nga nung di ka sa ospital, Mona Lisa. Murag, ando na may mihungong na ko, ma. Nga mikawas na ako, baby brother. Oh. Og tinuod, yun di ay. Uy! May bihunghong ni mo? Oo, pero murara. Hello, baby brother. Ako ang imong ate. Tinuod ka ba, anak, na nakapati kag hunghong? Ha? Tinuod ka? Ay, sako rabitaw mo na una, ma. Hello, baby boy. Kanaan lang ko mo-absent para makakita akong dudong. Oh. Ha? Hala, kagwapo sa akong baby boy. Liwat lagi siya na ako, mama, no? Ay, natural, anak. Iyang kang ate. Siyempre, liwat kit siya ni mo. Unsa may iyangan, mama? Miguel, Miguel? salamat. Nakauli na gitahon ta. Laos na lang sa kwarto. Dadaan si Miguel. Ako na ibahala sa mga butang. Ma! Oy. Nga na sila si mama. Hello, nga na sila si mama. Oy, Mona Lisa, dili ka maglangasa. Kay buhila ko niya si Baby Miguel. Hindi liman ko magsamok-samok, lolo. Ako raman siyang bantayan. Nahala, sige. Ganahan ka magikang pupantay niya. Sige. Bantayin siya, anak. Yay!
Sige na, pahuway na, Marla. Sige ha. Mona Lisa, anak, dali na. Mubantay ka man kasi mong manghwit. Dali. Oh. Gabriel, kumusta na? Wa ba'y problema ang ikaduha mong anak? Wa man pa. Mayo. Manghinaot lang tang natapos sa mga katalagman sa inyong kinabuhi ni Marla. Ano nakilak pa ni Miguel? Oh. Uy. Wa din ni sa kong tupad si Miguel. Gabriel. Gabriel, papata. Gabriel. Gabriel. Oh, Marla, unsa may mong problema? Si Miguel. Wa din ni sa kong tupad. Ha? Oh. Uy, hain mo day. Nabati na kong yung hilak kanina sa gawas. Usa, dali. Gabriel. Kinsa mo kayo mikuha niya? Dali, Gabriel. At sa pangitaon, dali. Gabriel, dili na magito ang hilak ni Miguel Gikan. Pero- Dili yun. Pero ganun maabot man sa din Kung ay nagdaan niya. Huwag kakawata si Miguel, Gabriel. Unsa? Imposible na. Di na mahitabo. Pero wa na rito sa tuntupad ang bata, di ba? Di ba? Dali, atong pangitaon. Gusto, pukaw na to sila si Papa. Oh, Dali. Gabriel. Pa? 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 Sabay, naitabo. Ano bang namukaw ka man, ha? Patabangin mi. Tabangin mi pangita ni Miguel. Unsa, si Miguel, nawa? Mauna pa. Nagkamata na lang ko nga wasi sa kuntupad. Ug ako nabatian ang iyang tigog sa gawas. Pero pagawas na mo ni Gabriel, wala mo si makit eh. Gikawat tingali ang among anak pa. Bueno. Ayaw na yung pagkila. Kalma lang. Ato na rin pangitaon, okay? Tara. O, magiging ni sigawa sa inyong anak. Pero, di ba sa tumabuti ni kuno, way magda? Mauna akong nahibog nga ni Marla pa. Pero, nabati pa man kuno niya ang tingog nga mihilak ni. Usa? Pasilan, usap ni pagkaitabua. Gisa ka katagawatan o bata ang iyang gikawat? Gabriel. Ambot laga pa. Unsa na Marla. wag ninyo makiti si Miguel? Ha? Wagin Marla. Mas maitingaling nga magbuwag-buwag lang ito sa pagpangitan. Mamaning, mamaliw ko ni mo kadto sa pulis pa. Magpatabang ta nilang pangita ni Miguel. Palihog lang. Oo, sige. Dihaw na mo. Ako sang subay-subayon din sa unahan. Masig doon na kabantay og hilak sa bata. Nga, milabay silang tungod. Dihaw na mo. Maulihan kita. Sige. Magbuwag-buwag lang kita sa pagpangita sa bata. Okay? Sige. Aresab ko sa kabayan. So, dihaw na ka mo. Ug ako sa pikas nga bahin. Ug ikaw Marla. Paabutan lang mi dinis ba? Pero Gabriel, tingali. Marla, di mahimo nga mahasol kay ning hitabo. Tingali mabughat ka pa. Dako na nung kayo ng problema ha. Sige na. Balik na lang sa bahay. Sige na ha. Gabriel, pangita agad si Miguel, ha? O Marla, di ko maunong sa pagpangita sa tong anak. Ano ba di? Ganang wa man ko makabantay ka doon ay misod sa bahay. Huwag bikuha ni Miguel. Ano man? Kadugay pa nilang nabalik. Sa magkakita mo sa akong anak. Sa yun. Marla, unsa na ba? Unsa na? O magkadila bakit kung kinsa nagkuha ni Miguel pa. Huwag yun. Binuang na ni. Kung kisa may nagkuha ni Miguel, doon na sila yung motibo sa pagkawat sa bata. Pero hain mo lang akong anak pa. Dili mahimo nga mawaan si Miguel. Dili pa. Kalma lang. Ayaw pala bisin mong kagul kay magkadaotan mo. Bago ka pang nanganak, basi mabughat ka. Nahatlok ko pa. Nahatlok ko nga may tabo ka, Miguel. Ako sa pa. Nadlo kong may naitabo kang Miguel. May mikawat kinti niya. Pero ganun iya magikawat ang bata pa. Ano man? Kung si kinsang kining salbayis nga mikawat sa akong anak. Makatilaw gid siya sa akong kasuko. Salbayis siya. Unsa man kay iyang motibo sa pagkuha sa akong anak? Anong nakasud man siya sa bahay nga wa mi makabantay? Nga namagid ka ang nawa man ang akong anak. Masagad kayo buti pasabot inihita mo, apa. Husto na. Ay nalang pa una nagbati nga mga butang. Pero pa nahatlok ko. Sa may gikadukan mo. Kuan,
Nga unsa? Nga mahitabo pagbalik ang nahitabo sa unang mga panahon. Nga hamukunta sa mga demonyo. Marla, husto na. Nagsabot at ang tanan nga kalimtan na to ang maong hitabo. Aron di tikadukan sa mga tao. Aron mahimong normal ang atong kinabuhi. O ang kinabuhi sa mga anak. Pero di na ko kalikayan nga makahinumdum ko sa unang panahon Husto pa. na. Papasa na sa muna. Milabay na maong hitabo. Dili mahimong iba pa rin hando mo na hangtod ka ron. Papa Maning, Sige na. Atuan lang ang usan mo ka anak. Aron malingaw ka. oo pa. Husta si Papa. Dili mahimo nga magpadako sa kong gibati. Dili kad mahimo. Layo ang nang naabot na ko. Wa pa magig ko'y nakuhang kasayuran ba sa kong anak? Wa gyud nakabantay og bata nga gidaog tao nga milabay ining dapita. Si Mona Lisa. Ako na lang sa siyon si Mona Lisa. Mayon tag na hinanok lang sab si Mona Lisa. Mona Lisa. Oh. Dili na. Mona Lisa. Wa dili sa suit sa kwarto si Mona Lisa. Mona Lisa, anak. Anak, hain ka. Mona Lisa. Papa Maning! Marla, naon sa mga? Ngano nagilag mo ka? Si Mona Lisa! Wasap sa taas sa bahay! Unsa? Mao na! Ang akong duha ka anak ang nawa pa! Ang akong duha ka Basig nalipad ka? Basig tuwa lang sa kusina. Tinuon ang akong gisulti! Si Mona Lisa sa taas sa bahay! Ang akong duha ka anak ang gikidnap, Papa Maning! Unsa? Unsa sa ni pagkita mo? Pausaw mo rin ako ron. Silang duha si Mona Lisa ug Miguel ang nawa. Ang akong yung duha ka anak ang nawa pa. Kalma lang. Ako pagkitao sila si Gabriela. Kinala may bawo siya nga. Wa nasab din ni si Mona Lisa. Sige pa. Nahadlok na ko ini. Mamatay gid ko kung may nautang mahitabo sa kong duha ka anak. Kalma lang. Naunsa maga. Ay panasi mong gibating kagool. Dili magkatabang sa sitwasyon kun na maghaduk-haduk ka diha. Pero Sige, diha ka lang. Ako apason si Gabriel. Ano naman eh. Anong sila maginduha si Mona Lisa ug Miguel ang nawa? Ano man eh. Mangita kong apel. Dili mahimo nga magpaabot lang ko din sa bahay. Kinahanglang tabangan ako sila sa pagpangita sa akong mga anak. Pero nabati pa man ako ang hilak ni Miguel kaganina. Magdali ko. Bahala nagmapuntagan ko si Gawas. Kinahanglang makitaan ko ang akong mga anak. Naabot naman ko din si Skina. Wa man gyud nakakita og nagdaag bata rin eh. Ay, magkaka si Miguel. Kinsa man nagkuha niya? Gabriel, pamati. Pa? Pamati. Nganong miyapas man ka na ko din eh? Na-report na ba mo ang paggawa ni Miguel? Humana. Pero doon na talaga yung problema. Ha? Unsa mo na? Si Mona Lisa, wala na siya sa iyang kwarto. Usa? Dili. Usa na mo taon ni hitabo eh. Ako ging duha ka anak ang nangawa. Mao ka na, Gabriel. Usa, lain ang pagduda ko ini. Unsa may mong gidudahan pa? Nagduda ko nga may mikidnap yun sa imo mga anak. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.